dito. Wala dito kika makakangkig doon sa rabaraba. Nakay kwarta diha, bisag gamay lang. Manong, kwarta di ay. Oh, kwarta jud una aday. Ay, kwarta ro mo di ay. Ano mo nang mo? Hoy! Mr. Arky, go! Join lang! Agoy, hala. Unsay hala? Nakalimot ka sa traso nimo sa kuha? Motor man siguro to. Ug imo ang panty. Ala, mapay ko ani. Daga! Patay! Daga! Ah, bidi kimi dito tapat tatas sa karakter. Bidi ka ba naman tani kitchen jumeri kisi dito. Wala dito kika makakangkig doon sa rabaraba. Manong, gusto mo to. Kabasig na kay kwarta diha, bisag gamay lang. Manong, kwarta di ay. Oh, kwarta jud una aday. Ay, kwarta ro mo di ay. Ano mo nang mo? Hala! Oy! Unsa man na kwarta? Indobi! Oy! $1 man eh! Wala kay kwarta diri aday ha. Diri sa Pilipinas. Ay, kwarta di sa Pilipinas nung. Era Aw kana akong gusto. Ambi. Cute ta jud nimo. Uy. Mas cute ding 100 nimo. Kwarta. Basig na pay kauban ani ha. Ambi na lang pud to. Wala namang good nung. Mura man good na ako kwarta. Cute ta jud nimo bata. Ani oy. Sige, ako ano lang tag-ano nang imuhang gipatag-an sa kuha ha. Burger si kiri kung bata kata Sami kiri na ta. Sabi nito sa bisra tataki. Unsa ka nung ipatol ka? Ay, gir. Ay, saba. Kay hapit na matag-an ang imuhay patag-an sa kuha. Makasibat na ka. Pwede ka mga nawag dito ang kitsay kauban nimo. Para dalo na po diri ah. Pagdala lang dira anog extra money. Sige lang nung. Sige ah. Gir. Di ka kata kumikiki ko. Robot sa saranamis. Gir. Hoy! Mr. Arky, go! Join lang! Agoy! Hala! Unsay hala? Nakalimot ka sa traso nimo sa kuha? Motor man siguro to. Ug imo ang panty. Ala, mapay ko ani. Daga! Patay! Daga! Daga! Amo man si madam oy. Mansinso man sa kuha. Hadlok naman tamong gawas diri ah oy. Mr. Arky, where na you? Ayaw kahadlok kay Chinsohon Ramantika. Dili mangyapon ka kagawas diri kay ako amaling teritoryo. Amo jud kay tong bayana to ba? Asa naman ka to? Hi, Mr. Arky! Hala, uy, nakuratan ka? Ay malamang. Unsaon ko nimo? Unsaon ta ka? Tiwason to natugtag na kay wa pa tanahuman. Ay sige. Tiwason na to. Aw na, ramanday na. Bantay lang bitaw ka ha, kung di nimo tiwason. Ya, sige na. Unsa man to yung sumpay nimo sa di? Ala sige. Matag-an na lagi nato na kung sa'y sumpay sa di. Unsa naman pud na, ngano nagugub-ukab man ka sa libro, basin unsa na pud rason nimo ha? Dili lagi dam. Sure na ako ni. Unsay sumpay sa di. Pitahon sa nako ha. D-I. Unsa naman pud ang DI nimo? Diretso ha. Ay dili D-I. D-E. Unsa man ang DE? Taysa, nadiri ang sumpay oh. Kailangan pa di sumpayan. Kiri ka bata kata siri kibit ito sumatatara katawa mati kikiki panda sana siri na madara sa kipikit suko pata di kini na bara siya pa ang kupagpatkat ito ka. Oh, naana pud nang urim-urim nimo. Siguro di ka tiko pat sumari kita sumichi hindi kami kito kumatatamkalkal. Kailangan og kwarta. Ay kwarta na pud ay ha. Wa na koy kwarta kay gihurot na nimo. Wari ka to kamat sumiri kita ko patay na lungi na ako negosyoan ni. Oh, logi nimo negosyo kay wa koy kwarta. O dili din na mahuman kung wala koy kwarta. Ala sige si man lamang ay kuripot na pud ka. Unsa man ka nagkape ka kay ngano sige makag-ana sa imong baso? Strategy mo kundi sa managna, ma'am. Strategy sige pangwarta. Sige na, sumpayan na nato ni. Kinalangan itong mayo. Kaya rin ka sa para natin kimiting na yung makatas niyo. Wala kay kwarta. Wala kay kwarta. Siguro ko kuripot. Kabalo na kung unsay sa'yo bay sa diog eh. O kana unsa may sumpay para makauyab nako. Ang sumpay di ay dam.
Kay wala kay kwarta. Kuripot pa jud ka. Di og ang sumpay ana, dagan! Alay ka, dagan day ha? Dagan dyan!